Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Oh, Greg. Kinsa din niyo? Si Herminia Legaspi! Greg! Greg, kung kwintahon na to, wa nakasa akong puder isip imo abogado. Dungan sa pagkahuman sa kaso, wa nakoy labot nimo. Pero panimduman ka lang nako, ni ka pa sa korte. Sigurado kang yun niyang mapriso. Kay i-contempt ka kung may ngilad kang buhaton din eh. Bay, kalma lang. Kalma lang, Greg. Kalma lang. Bisag mag-unsa ka pagpangita ni Miss Herminia Legaspi, dili mo siya ikaatubang o ikasulti. Kaya hangtod karon wa gihapon siya mo tambong. Ang iyang abogado mo ay may tambong. O sige mo gawas na ko, Craig. Dawatan nga ko kabot. Salamat, Atty. Salamat sa imong tabang. Si Mr. Leon Romano mo ay angay ni mong pasalamatan, Craig. O pili ako. Muna ko ninyo, ha? Tikoy? Sige, Craig. Atty. O sana masab, Craig. Naay mga manok o mga saging sa gwardya para imuha to, Atty. Hapit na lang balihog. At least may tampo sa ka. Bayad sa kong kahago. O sige. Tara, Greg. Tara. Itong hilak ni Kuy. Ay, tana mo, tana. Tana, nak. Greg, ready na lamisa. Mga aw na ta. Gusto mo ng papel? Saan kuptan mo papel? Ang desisyon kanina sa korte o ang mga conditions. Kinahanglan wa pa'y 15 adlaw. Mubiya bininis yan na. Grabe sa nila. Ay, wag yun lang gusto. Usakbuhan lang. Sige lang. Grabe. Sige lang. Masamot magkasakit na kundugan kung na magdugay bininis. Sige lang. Gidawat naman ang ako ang among kahimtang niya na. Di ba anak no? Ubitaw. Biya lang ta din niya. Ha? Taos bata eh. Kamati-kati ko eh. Hasta akong anak di na gusto ni Lupita. Sakit-sakit ng isdukan. Kaon na tanak. Bako ta. Bako ta. Attorney, di ko diri. Leon, Kumusta man? Kumusta dito? humana ang desisyon. Si Mrs. Herminia nagyod ang tag-iya sa yuta ni Gregorio. Herminia! Herminia! Leon! Dali, honey. Leon? Pastilan ni nga sawa. Magsige ka lagkusmod. Okay na. Halos tibuok lungsod sa bagakay. Ikaw na'y tag-iya. Katawa sabi. Unsa man, wa ka malipay.
Lipay man. Sige. Anak yun nagkinaiyang imong asawa. Murang guay kalipay. May kalipay pa ko ng sawa kung magsigil agduda na ko nga daghan kog gikamadang mga babay. Samtang way katapusan ang iyang pangabubhon ako, wa say katapusan ang uga niyang kinabuhi. Bahala siya. Kinsalay mamatay kung masakit tungod ang iyang kinaiya. Lingkod, Wa pa day mo makasalan ng Erminia kay iya maghihapong apelido ang iyang gida. iyam ng gusto. Pero, mausay akong gusto. Kung boto na unaon, bisan ingon na ani nga akong edad, pero ulit tao pabayag gihapon ko. Ulit tao bitaw gihapon. Unsa naman si Gregorio? Wa pa'y 15 kaadlaw kinanglang mabiya na sila dito. Wa mo ilak? Matod pa nimo mutiabaw. Mitiabaw gyud. Wa, oy. Ligong tawhana. Way tingog-tingog. Ihatagan pa magani kong 5 ka mga manok o daghang mga saging. Ang buot nimong ipasabot. Wa sakiti ang tabagak. Gisakitan gawd, pero grabe lang makapugong kuno sa tinuod niyang gibating kasakit. Kinsa magkaya dili sakitan. Matod pa niya, saksi ang Ginoo nga iyag yun ang maong yuta o labaw sa betang nahibaw nga iyag yun ni Gregor. Imong tingog ko'y attorney. Yuta, Mama Mary, tabangi ko ani akong abogadong mayong laki. Leon. Kana di ang Supreme Brown may babaw sa lamisa. Mauna pitaw na. Mama Mary, wa man dayon ka magsulti nga mauna ning bayad nako. Adto na ko eh. Ano lang ko din sa Greg? O Tikoy. Anak. Kung ako pa initubuan na niya, maging rentado naman ko ba? Ha! Pila na kaya ako napatay? Diya sabi sa atong anak day. Tingali. Nakakita ka gyud sa among kahimtang niya na. Sa dihang bibiya ka na mo. Ug nahibaw kasab sa nahitabo. Ang birding kakahuyan sa palibot. Di na pirdi alang nako. Ang labas o nangalimyong hangin sa palibot dili na humot alang nako. Ang mga langgam nga mag-ilugay pagtingog sa ilang mga awit para nako naghilak sa akong palibot. Kay bisimpatiya sila sa among kahimtang sa atong anak. Ug ang birding nga balili sa palibot nga mauuntay akong lubnganan apan di na mo dawat nako tungod kay di na sila ako ug ako di na sa ilaha ug karon ako estranyo na sa kaugalingon kong Pinoyanan kaya sa dili madugay ako na talikdal. Greg. Greg. Kisa mo nang matahom kayong sakyanan, no? Iya tingali ni sinangilog sa akong yuta. Hindi abling portahan sa sakyanan, Greg. In town, uy! Greg! Sir Leon, Sir Mike, maayo kini ka.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!